Sa biyayang dulot mo, sa iyo nagmula pag-ibig mong wagas ay aking nadama. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Hirap na buhay ko, di ko alintana kung ika'y mawawala. Wala nang pag-asa, lunas sa ngalan mo, ako'y pinagpapala. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Nananalig ako sa'yo, aking Ama, sa biyayang dulot mo, sa iyo nagmula pag-ibig. 95.3 FM. 95.3. 95.3. Sama sa Diagyo ko. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Hirap na buhay ko, di ko alintana kung ika'y mawawala. Wala nang pag-asa, lunas sa ngalan mo, ako'y pinagpala. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ika'y mawawala, wala nang pag-asa, lunas sa ngalan mo, ako'y pinagpala. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Dumating sa buhay mo ang kabiguan, ang pagluha ay hindi mo mapigilan. At tumatako sa puso mo, isipan, na ikaw ay kanyang pinabayaan. Ito ang dapat mong malaman, na ang Diyos sa'yo'y kailanmay di nagkulang. Magtiwala ka sa Kanya ng lubusan, na ginawa niya'y iyong maaasahan. Ang kalungkutan na nasa iyong puso, ito'y unti-unting maglalaho. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, ang liwanag ay iyong makikita. Dumating sa buhay mo ang kabiguan, ang pagluha ay hindi mo mapigilan. At dumadako sa puso mo, isipan, na ikaw ay kanyang pinabayaan. Ngunit ito ang dapat mong
malaman na ang Diyos sa'yo'y kailanmay di nagkulang. Magtiwala ka sa Kanya ng lukusan, at ginawaan niya'y iyong maaasahan. Kalungkutan na nasa iyong puso, ito'y unti-unting maglalaho. Huwag kang mawawala ng pag-asa, ang liwanag ay iyong makikita. Ang liwanag ay iyong makikita. Ang liwanag ay iyong makikita. Lalo ang Ginoo sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Kapanayaw kamalaka ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Bayo buta ka na itong kanang iso. Salamat sa Ginoo. Iningatan na ugapit sa kabuntagon at laukagon na Huwebes, Pitsa 26 na gyud sa Disyembre. Hapit na gyud ang katapusan sa Huwebes. Ano na yung mensahe si Pastor Argos Arias from Baco. Ano na siya yung mensahe na kayo na natin yung pasahon. Good morning, Pastor. O sa matang na namin na umiining programa, salamat kayo sa mensahe sa Diyos na mo ang gipa-apit yesterday. Pastor, thank you. Salamat sa Ginoo. Wala pa kong ipasalamatan ng Ginoo sa nakong pribilehiyo na ngayon nga sa inyo ang paghatag o panahon, sa inyo ang ubos nga lagan sa pagpaapit sa mensahe kapong adlaw atong sa permero nga anniversary o pagpasalamat sa adlaw nga natawon ni Sister Aye Arias. Salamat sa Ginoo sa kay kayo na panahon nga inyong ihatag sa inyo ang ubos nga lagan. Ang mga mensahe nga atong itabon sa matag usa, dili gyud ni akong mensahe, kundi mensahe ni sa atong Ginoo. Mao hinungdan nga ikaw ug ako ang atong trabaho mao ang pag-abot sa mga katawhan. Mao nga utob sa atong mahimo, utob sa atong pagaya, atong buhaton uban ang tabang sa Ginoo. Tungod kay wa gyud ay ang mahimo kuno na ang Dios ang kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa magkausapan. Atong ipasalamatan ang Dios sa kalapusan sa inyong igsuon si Sister Aye Arias. O nga dunay mga sitwasyon nga ma-failure ta, mapakyas ta sa unang higayon, sa ikadong higayon at din sa sunod hinugdumi ang Diyos naghatag o insaktong panahon nga ikaw ug ako imahino na kayo sa Ginoo. Dunay mga panahon nga naatas kaluyahon, naatas kapakyasan, naatas ka dili maayong himtang apan hinugduman nato sa diha nga mokubot kita kanunay sa saad sa Dios. Dili ko niya pakyasan lamang magpaabot sa insaktong panahon, adlaw ug oras nga ihatag yun sa Ginoo.
mao nga dili ta magpakawala sa paglaom atubangan sa atong seksyon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norbert tayo Granse from Bulon Bintoy Negros Oriental. Good morning Pastor o sa tanan nga nagsunod ni ini mao nga programa dalaygon ang Dios sa kanunay iya pag-atiman kanato request also. Although makaisunan bigdalagan man maisunan ato nga ato monitor maison Bisaya version goodness of God ako ni siya kay play maison mayo kay naapsan man ako ang iyang request. Ako ni play maison ang iyang request goodness of God man sa ato ka mga pagtubaya sa tanan nato mga kaigsunan. Ako lang ini paspasan ug pasa kay mudalagan ni atong monitor sa kinabuhi ni Pastor Emichin Candelario. Good morning Pastor sa African Romano Candelario sa tanan nga mga pinanggang mga viewer and listener padayon ang Ginoo nga mag-lingkod o magdasig o magapanalangin kanato tanan. Wow, salamat sa Ginoo. God bless everyone. Labi na sa tagang kasaganggal akong i-review mga kaisunan atong mga kaisunan mga kaibalaan niya. Labi na sa kinabuhi ni Pastor Nonoy Arias ubang sa imo mga kapamilya ubang sa imo mga asawa mga anak ang kanunay yun nga naminaw ng sunod nining atong programa. Labi na ni Pastor Arsolfo Villa Gantol uban sa imo nga pamilya uban sa imo nga wife o sa tanan imong inyong mga anak o sa inyong mga apo, mga umagan, mga pagkumangkot, mga pinalay nga Ginoo mga panalangin kaninyo nga mahimok ka mo nga panagtingnan, mahimok mo nga pundasyon sa mga nga dapit sa mga panahon nga dunay kanuyon hinumduman na to igsoon ang Ginoo magbalik nini sa kadasig mao nga dili kita magpakawala sa paglaom atubangan sa Ginoo. Walang kahapon adlaw amo gyud na sinabi ang kagapoy sa pisikal nga bahin. Grabe kung kagapoy igsuon. Nagsige na ko paglingi sa ako ang kauban nga okay ra pag diha ng maming kay ang akong giagyan permero igsuon mga 30 na katuig kapin wala na may kabali o niya lisod yung kailangan kaya maglusot-lusot ni kanang mga kahoy, mga kapihan na wala na ko itaw na nag-agi na ito mga panahon na mga 30 na katuig na igsuron niya wala na ko may hinumdum na sa laag na may ko hal-asa matapaingon ani kay naguna na amo na lamang gilantaw among gi-estimate may sumurag ka ng napitan murag mahog yun na maog yun may igsuron. Unang na-enjoy lang sa misa among paglagaw kahapon labaw sa tanan sa among pag-abot bisan amo ang pisikal nga bahin video hapo gid kaayo igsuon kay miagi mig mga alagian yas manialas nga kaniadto okay pa to karon mura na lamang o tiles pa nga pertig yung pagkadandog ka matupos ako mga kauban ka purog na gina akong tuhod ni Lord ikaw lang yung maghatag na mong kaliko ni even ako igsuon tungkol kay taas na panahon nga wala na ko ka lakaw bitag layo-layo pero pinagi sa panalangin sa Ginoo siya may naghatag na tupos ng kalipon kanunay aron mapaabot ang mensahe sa Ginoo sa mao nga dapit labaw sa tanan kahapong adlaw. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Doreen de la Línea from Australia nga kanuloy sa nagsunod niya atong programa How Are You Today there in Australia. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastora Doreen diya sa Australia kapadayon sa mga naghago nagsakripisyo, naghatag ang panahon aron mapaabot ang mga mensahe sa atong Ginoo. Doon ay mensahe si Pastora Doreen de la Línea, Pastor Arias, good morning sa tanan nga mga Arias family, Pastor John Arias sa mga Villagantor family o sa uban pang magkatawahan diya sa Manialas, sa mga Silva family o sa tanan igsoon diya sa Latawan ang Ginoo mga panalangin. Una nga kahapong adlaw adunay first anniversary sa Thanksgiving and then celebration usab sa adlaw nga natawhan ni Sister ay og pagpasalamat sa kadaugan kalaposan nga gihatag sa mga panahon nga napakyas. Hinumdumi mga igsoon sa diha nga ikaw ug ako doon na kay kapakyasan apan sunod ni anak kadaugan. Imposible nga ang tao forever nga mapakyas. Apan kung ikaw o ako naas kas Ginoo, wow, sunod di anak luyos sa pagsulay lundon kalipay pag-abot ang mga igsoon. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan
Salamat o Dios sa imong pag-iguban o pagbantay ka namo. Salamat o Dios kahapong adlaw nga ikaw naghatag ka namong kusog, naghatag namong kalikon aron ang imong pulong mga mensahe mahidangan ug maabot mismo personal nga madungog sa mga katawhan sa mao nga dapit. Salamat o Dios sa mga Arias family, Pastor Nonoy Arias uban sa iyang asawa, tanan nilang mga anak, o ni Pastor Arnulfo Filadantol uban sa iyang kapigas kinabuhi uban sa ilang tanang mga anak o Dios, ug sa tanang mga katawhan sa mao nga dapit. Lord, ikaw maghatag nila kadaugan kanunay, labaw sa tanang kaalam kay malo kalangitong gikan kanimo, ug labaw sa tanang kanunay silang magmadaog ug pinagi sa imong pagkamayon. Salamat o Dios ninigtag na og dapit sa kabuntagon sa tanan nga nagasunod nining mao nga programa, sa tanan nga naminaw karon sa Shine FM 95.3 sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bae City, sa kabukiran sa Tanay City, Lord. Sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na sa mong kapikas kinabuhi nga naakaroon sa Saudi Arabia, bisan pa man sa among mga anak, sa among turo ka mga anak sa pumugangan, sa tanan na mong makaigsunan din sa balog, Lord, sa tanan makaigsunan diha sa dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Miagab Duran, nga bisan pa man kahapong adlaw aduna sila pagdagyaw o Dios aron sa pagpangandam sa mao nga Thanksgiving na usab karon pitsa 30 nining mao nga bulan sa Disyembre. Bisan pa man ining 31 o Dios magkakahiusa ang imong mga alagad o Dios din mga dapit sa nagkalaing-laing mga dapit din sa Tanay City o sa dapit sa Cebu. Ako mga pag-ampo nga naganimo sa kinabuhi ni Pastor Gideon, ikaw maguban o magabantay sa ilang nga pag-travel paingon ining mao nga dapit aron sa paghatod og mga mensahe gikan kanimo Amahan. Salamat o Dios, huwag kami aron mahimo sa among kaugalingon bisan pa man sa among mga pagpaningkamot kun dili nimo kini panalanginan. Salamat o Dios, kadaugan kasiguruhan, kalampusan, kabaguhan, kausapan sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Imo kami gihatagan ni ini o Dios nga kami magkinabuhi nga may nahadlokon nga anak kanimo Amahan. Salamat o Dios, inigtag na og dapit sa kabuntagon kay mo gihatag kanamo dumong himaya nga nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa ni Pastora Doreen Diladenia from Australia. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi sa kanunay nga pagsulod nining mao nga programa. Kining mao nga programa paigsoon ko ni akong programa. Kining atong mensahe nga gihatod dili ni akong mensahe, kun dili mensahe ni Ginoo nga igo lamang ta nga gihatagan og katungod o panahon ini aron sa paghanay, aron sa pagbahig, aron sa pagpaabot ngadto sa katawhan. Adunay mensahe si Pastor Argos Arias Jacob diha gayon sa amangayon ang ginunya ko o ngalan sa imong kauban Pastor tungod kay aron ato gyud nga mahatagan ug patagan ang mga alagad sa Ginoo nga naghagpo kanunay atong magread kanunay ang ilang atensyon diha sa mga buluhaton igsoon. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Argos Arias. Good morning po Pastora Doreen, kumusta naman po kadiha? Salamat sa Ginoo na nining mao nga programa nakaabot ang mga alagad sa Ginoo sa nakalain-laing mga nasod sa tibuok Pilipinas. Una nga kining mao nga programa igsoon dili ni pinaagi sa title, dili ni pinaagi sa usa ka denominasyon, kun dili kining mao nga programa ikaw ug ako dapat magkahiusa atubangan sa atong Ginoo. Ang title nga atong gilabanan, ang title nga atong gidipinsahan gikan na sa sigtigsoon. Ang atong pipinsahan ang pagkamaayos Ginoo na ikaw ug ako makatungkad og sikinsa bagyon ang Dios sa imong kinabuhi. Wow. Una kahapon adlaw, grabe kayo ang kadaugan nga gihatag sa Ginoo kanamo. Among makita sa mga pisikal nga bahin nga magsigil lamang biglang tawanay. Kulog ikaw nang gibaghatag na mo puso. Kaya nagsuot-suot mi sa kabatuan, kakahuyan, kasagutan, kampihan. Dan andi ni abot mi dito sa area nga gitawag o sa hapit na gud sa Manialas diya sa sinti kaniadto man kaisunan iko kanang balaya wa ko malimot anak kay maunay nagpatag sa akong tango o kay tigabas matug tango mga igsoon di ako nagpatupok sa unang tango nga gikarburando nga igsoon di pagkahuman di pagkaon may magkaisunan og isa kaon mo ani nga para ni malikon ang inyong tanong. Ingon di anak mga kaigsunan mo na sa taas nga panahon
dili na to damon mga kaigsunan nga ang matag-usa ka na to pagkakahiusa diha sa pagpangalagan. Wala nagbase denominasyon, wala nagbase sa title sa simbahan, kundi nagbase sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Kaya ikaw o ako giatiman o gipalangga sa atong biosexual. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario S.K. Florentino, nagwas-usab gikan sa Davao City. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Argos, si Pastor Gabriel Henson's family. Salamat sa Ginoo sa mga Henson's family diha sa Bacom. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, Pastor Gabriel. Salamat sa Ginoo. I declare blessing sa inyo ang kinabuhi. Labi na nasayod ang Dios sa inyo nga bulawanon nga kasing-kasing. Ang sa katao mga kaigsunan diha nimo masairan kung unsa ang iyang kinabuhi nga pagka-Kristohanon. Dili makapugong sa pag-share sa panalangin. Even sa gikaingon ko na nga, even nagkinahanglan ang imong pamilya, apan mas imong giatagan o pribilehiyo ang uban kaysa imong kaugalingon. Si Jesus dinis kalibutan mga kaigsoon, wala siya nanumbaling mismo sa kaayuhan niyang kaayuhan mismo sa iyang kaugalingon, kundi ang iyang gihatagang atensyon ang nagkinahanglan. Doon na sa kaluoy nga dili ordinary kaluoy gikan sa amahan nga mao ang Dios. Kung unsa ang kinaiya sa Dios, mausap ang kinaiya ni Jesus. Kung unsa ang kinaiya ni Jesus, mauunta ang kinaiya nato dito sa kalibutan. Wow! Dili lang mga kanunay ta nga nag-after, nga kanunay tang hatagan, kanunay tang mudawan, kundi mismo kita mupaambit sa panalangin ngadto sa uban nga nagkinahanglan. Wow! Hinumduman na ito mga kaigsunan ang dapat hatagan katong dili takos ug angayan nga makahatag mismo sa imong paghatag ngadto kanimo. Maunay sekreto sa pag-abri sa panalangin sa Ginoo. Kay ang Dios mga kaigsunan maghatag og pinasay ni atong maghatag sa iyang isikata. Hinumdumi mga igsoon, mas bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. It meaning to say, kung ikaw naghatag sa imong isigataw, kung ikaw nagpaambit sa uban o panalangin ngadto sa imong isigataw nga dili takos og angayan, hinumdumi ang Dios mo imong banos nimo. Kalampusan, kadaugan, kasiguruhan, ipaangay ko kas Ginoo. Mao nga ninigtat na og dapit sa kabuntagon. Matag-usa ka nato kanunay abli diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Ilabi na sa ato mga kaigsunan diha sa dapit sa Pilipigan. Akong nakita kahapong adlaw ang ilang panaghiusa sa pagpangandam sa Thanksgiving pinanguluhan ni Pastora April Miagab Duran. Ilabi na sa kinabuhi ni Inyong Titoy Duran nga naminaw na usab karon. Amen ba? Sa mga Manso family diha sa Kamandag, sa mga Kadosali, mga Chavez tanan diha nga area sa Kamandag. Tungod kay dunay sound system si Brother Dudoy Kadosali nga dunay trumpa. Wow! Grabe! Gigamit sa Ginoo ang atong kinabuhi karon ikaw ug ako makapaambit sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Nga wala nagbasik denominasyon, wala nagbasik title sa simbahan, kundi nagbasik sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Adoren from Australia, Pastor Arias, nako-visit ko sa ETCH School. Happy to see you here. Praise God. Wow. Unang ingon anak, pagkamaayo ang Diyos sa atong kinabuhi. So, anak, aduna tay gitawag o simpatiya diha sa mga alagad sa Diyos. Maunay atong obligasyon mga pastor. Bisan kapoy ang lawas, apan hinumdumi ang Espiritu sa Diyos, maunay mo refresh ka nato. Maunay mo ganoy nato nga ikaw o ako, dili ka kapugong sa pag-share sa mensahe sa atong Ginoo. Atong ibutang sa atong kasing una-una, wag tayo anak mahimong kuno lang Diyos. Ano na yung mensahe si Sister Jan Jane Nuevo Amancio. Good morning, Pastor. Merry Christmas. Salamat kaayo ang pulong sa Dios nga maoy makapadasig sa matag-usa nga naminaw kanunay sa inyong istasyon.
God bless all from Sitio Kamandag always. Wow, saludo ko sa mga katawhan nga adunay kasing-kasing, adunay mga kadasig kanunay nga naminaw diya sa mensahe sa atong Ginoo. Gikan gayon sa Sitio Kamandag nating paminawan family Amancio. I declare blessing sa mga family Amancio, sa mga Garinco family, sa tanan nga diya sa Kamandag. Tungod kay dunay sound system si Brother Dodoy Kadosali nga matod pa pagtupat na diya mga kaigsunan tungod kay dunay trumpa. Wow, grabe, pagkamaayo ang Ginoo sa mata ko sa kinabuhi. Una nga ako sa ibli maigsoon ang request ni Ma'am Norberta Yutratse atong hatagan og panahon, Goodness of God Visayan version. Mao ni request ni Ma'am Norberta Yutratse, Goodness of God Visayan version. From Bulod Bindoy, Negros Oriental. Kumusta man ang mga Tratse family o mga Yu family, ang Ginoo magapanalangin sa matagusan na to exam. Mao na nga ibin sa mo ang kahimtang kahapon pag uli ko na ako igsuon medyo igo-igo sa panamong lakaw. O niya, akong ipasalamatan ang Ginoo, akong ipasalamatan ang Ginoo sa kusog nga iyang gibiyang ka nato. Ilabi na sa tanang mga katawhan kahapong adlaw na naka-fellowship sa mao nga dapit ang Ginoo magapanalangin sa matagusan o sa tanan nga naghatag panahon o sa tanan nga nag-welcome sa inyong mga kaligalaan. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo magahatag kanunay sa kadaugan sa matagusan ng Ginoo. Og salamat sa Ginoo, saglit ang atong oras nagaganman. Ang atong karon nga topic mga kaigsunan, di kapoy. Kining atong lawas maigsoon usahay di kapoy, usahay kapuyan. Apan ang Espiritu sa Ginoo, ang ato nga tema mga kaigsunan ang Espiritu sa Dios. Andam kanunay sa tanang panahon. Kung nga dunay sitwasyon maigsoon nga mawad at nagpaglaong dinis kalibutan. Apan ang Dios kanunay nagdasig kanato, nagpaabot og mga mensahe aron ikaw ug ako mahibalik ang kalikor sa atong pagbangalagad, ma-restore, mabalik ang kadasig so, o diha sa pagbalik sa kadasig, diha na diha ay sa Dios nga ikaw ug ako, wow, ipahilaw na nagsakto sa atong Ginoo. Mao nga dili na to na si mamahayan ang kapakyasan, dili na to ibutang sa itong una-una nga sa diha na ikaw napakyas ka ni ato o gihatag nas Ginoo ang kadaugan, ayaw nag huna-huna ang kapakyasan, kung dili huna-huna ang kanunay ang positibo nga huna-huna gikan sa itong Ginoo. Ay ang Diyos maigsoon wa siya naghuna-una negatibo, wala siya naghuna-una ang kanunay na pakyas, kundi ang huna-una sa Dios, ikaw ug ako kanunay niyang ayuro gikan sa tanang matang sa balatian, kanunay kaniyang suplayan sa bisan ug sa imong paghinahanglan. Nga naman wa pay nakulang niya maigsoon, way nakulang sa atong Dios, ang tao ray dunay pagkulang. Amen ba? Minungdan dunay sitwasyon o panahon nga ikaw makulangan sa mga butang, dunay mga kahimtang sitwasyon nga ikaw makulangan sa pagtuo atos Ginoo. Apan hinumdumi kung ang Dios may maghari kanimo, dili o dili gyud kaniya pagkapsan, nitisan, gamay dinis kalibutan. Labang ang tao diskontento sa iyang kinabuhi karon o hinungdan makulangan kanunay. Bisan na anay tanay mga sakyanan, naanay mga butang, naanay trabaho,
nanay negosyo, ipahiluna na sa Ginoo, apan way katagbawan ang tao, aduna lamay katagbawan ang tao, kundo na tayo Ginoo. Wow! Kaya ma-enjoy man tayo. Ang kanunay na itong Ginoo, una ang pagkamaayos, Ginoo, goodness of God. Every day, every time, mga kaigsunan, ikaw o ako, gipaangay kanunay sa itong Ginoo. Even, niining adawa ka. Ipahigmata ta, bisan sa kakapoy sa itong lawas, hapan ang Espiritus Ginoo, kanunay nagtulod, kanunay naghapit sa matag usa, aron ikaw ug ako makabuhat sa ipabuhat sa atong Ginoo. Atong basahon ang Mateo kapitulo 26 versikulo 41 hangtod 46. Naibin si Jesus, diha nagsukat ang kadasig kanunay ni Jesus sa diha nga kanunay siya naghatag og panahon sa pag-ampo sa iyang amahan nga mao ang Dios. Mao nga ang taos kalibutan dili gani mahinampuon, lain may ampuan. Di ba? Lain may sampiton maisuon, dili man mo'y tag-iyas kinabuhi. Mao nga papakyas. Apan hinumdumi sa diha nga ikaw adunay pagsalig, pagtuo, paglaom. Wow! Ang tinud-anay nga kadaugan wala sa tao kundi ang tinud-anay nga kadaugan naa sa Ginoo. Dunay mga sitwasyon sa kinabuhi nga ikaw alagad sa Dios. Ang imong pamilya mo'y magpaluya, ang imong bana mo'y magpaluya, ang imong asawa mo'y magpaluya, ang imong silingan mo'y magpaluya, ang imong mga parinti o mga tao mo'y muhatag imong pagpaluya. Apan kung dunay Ginoo, hinumdumi, kanunay kang presko, kanunay kang aktibo diha sa buluhaton sa Ginoo. Ug makita nila na tinuod yun yung alagad kay wa man yun muundang sa pagbuhat o maayo. Diba? Ano na yung mensahe si Sister Jane Noibo Apancio? Amen, Pastor. Thank you kayo nga aduna joy istasyon nga gihimo sa Dios sa bukid aron kato nga wala makadungo mensahe sa Dios, makadungo o paghigmata na Pastor. Thank you, Pastor. Wow. Atong pasalamatan ang Ginoo. Ang among trabaho, ang among obligasyon, among ibuhat sa kaayuhan gikan sa Ginoo. Kining among gihimo, kining among gitrabaho, obligasyon guni sa mga alagad sa Ginoo. Pagpaabot og mga mensahe, paghatod og maayong relasyon sa isig katawo, pagpakitag maayong relasyon sa katinigban, maunay ikalipay sa atong Ginoo. Mao nga salamat sa Ginoo sa tanan nga mga taga-kamandag, sa tanan nga mga Amancio, sa mga Amancio family, mga Kadosali family, mga Silva family, mga Rumeral family. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Sa tanan nga mga Chavez family, sa tanan nga mga Dahil family, mga Romano family, utog sa mga dugok sa mensahe sa Ginoo. I declare blessing sa matag-usa. Hinumdumi, ikaw o ako kinahanglan sa mensahe sa atong Ginoo. Even kami nga mga alagad sa Diyos, even kami nga nag-share niini, nagkinahanglan ng mensahe kanunay. Aron diha sa mensahe sa Dios, kanunay mapresko ang atong espirituhanon nga bahin, kanunay kining excited nga maminaw sa mensahe gikan sa atong Ginoo. Salamat sa tanan nga mga Donaire family from Davao City sa kinabuhi ni Brother Ryan Donald Donaire. Amen. O sa tanan nga naminaw sa Saint FM diha sa Dapit sa Kangwing sa kinabuhi sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga nagmatasikon kanunay Sister Roslyn uban sa inyong pamilya. Una nga nalinaw may kahapon nga permiro to ako'y kauna. Nawala magdalan tayo sa pala. Brad din naman Laguna naman. Ikaw na pagkabay ko na Brad Mario. Si Brad Mario kay son mo'y kauna. Una ka. Salamat
sa Ginoo, bisan pa man sa among kahimtang sitwasyon kahapon, naabot may maigsuon alas 9 kape. Alas 9 mga kaigsuonan, o sa ka-oras kape na mong lakaw, kahapon ang lawa. Kay buginhawa may lalo mga kaigsuonan kay angat. Lantaw mis pungton mga kaigsuonan, murag taas-taas pa man yun yung pungturan eh. Kung alakan sila mataning gagmay mga kaigsuonan, kay pusog man kay manalagan. Pagkamon sa mani alas maigsuonan na yung mga bata. Kung pusog ko kay manalagas mga bata, mga kaigsuonan, kami maigsuon, gahinga-hinga na. Eko salamat sa Ginoo, kining atong trabaho, dili bigyan ni magkawa. Ang atong paghago sa atong pisikal nga bahin, aron mapaabot ang mensahe sa Ginoo, recorded binis Ginoo. Mauna Ginoo dili sa makapugong sa pagpanalangin ni atong makugihon sa pagpaabot sa iyang mga pulong mga mensahe. Dili si sister, dili si brother, dili ang simbahan mo imuhatag o panalangin, kung dili ang Dios. Ikaw ug ako matag-usa ka nato, kung matag-usa ka nato makugihon, ikaw ra be panalangin as Ginoo, dili be ito tapulan. Kaya tapulan maigsoon, daghan be ng reklamo. Amen ba? Daghan ng rason. Kung ikaw ug ako adunay kadasig diha sa pagpaminaw sa Ginoo, hinumdumi ikaw mismo makasinati sa pagkamaayo sa Ginoo. Ngano man, madasig makang mubasa Biblia. Kung ingon man ka mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mao man ni gisulti giwali sa mga alagad sa Dios. Dili lamang sa FM radio, kung dili sa mga alagad sa Ginoo, ni ato nagkinabuhi sa ilang giwali. Kay dili man tanan nga nagwali nga nagkinabuhi sa ilang giwali. Babalaan na kaigsuon kay pati na yung nagbatasan. Amen ba? Babalaan na mga kaigsuon. Mga ladies sa simbahan, mga pastor, mga pastora, mga adunay pagtulunan, babalaan na yung nag-unsay tinun-anay kapag pangalagan sa Ginoo. Pati kanit nagbatasan, wag na kasabot sa mensahe sa Ginoo. Hello. Naabas Biblia nga si Jesus pati batasan. Naabas Biblia mga kaigsuonan nga si Jesus dili sa magiluyon, ni atong dunay nagkinahanglan, dunay mga masakito, dunay nagantos. Dili kapugong si Jesus sa pagtabang, ibig giila sa mga Parisiyo kaniadto nga adlaw nga ipagpahulay. Ikaw ug ako kung dunay na prinsipyo kinabuhi sa man Jesus, matinabangon ka, maluluyon ka, muhatag ka og simpatiya diha sa nagkinahanglan. Mao na ginunanay igsoon. Atong basahon ang Mateo mga kaigsuonan kapitulo 26 bersikulo 41 ngadto sa 46. Ingon diri mga igsoon si Jesus nagampo sa taas nga bungtod sa gitawag nga Getsemane. Kauban gud ang iya mga tinunan. Muna usahay kini mga tinunan mga igsoon. Maupay mo kurehir mga kaigsuonan niya atong mga katawhan nga nagmatinunan. Wala ko na problema. Kung ikaw o ako nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, ako na problema. Ipakita sa buhat ayaw sa pulong. Amen ba? Una nga salamat sa Ginoo sa mga Henson family from Batong na ang Ginoo magapanalangin sa inyong kinabuhi Pastor Gabriel Henson nga atong nahalupilo sa kahapong adlaw usab siya na nagapapit sa mensahe sa Ginoo kahapong adlaw diha sa kagsagangkal mga kaigsoon. Ingon dire sa Mateo 26 bersikulo 47 akong pagabasahon igsoon. Pagtukaw kamo o pag-ampo aron kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Kung sa di ay angay buhaton sa tawo, pagtukaw, pag-ampo, aron, kanang aron maigsuon, preparation na, nga sa panahon, sa umalabot nga panahon, ikaw magapangandam. Aron. Wala pa na nahitabo, igsuon. Sa diha sa imong pag-ampo, sa imong pagkugi, sa pagserbisyo, paghatag o dili, sa pagkamahal sa Ginoo, ang kadaugan anak nagsunod. Ilo. Ang imong trabaho karon imo nang adihon sunod adlaw. Walay trabaho gawas og paingon ta nga sweldo.
Moingon man ang diha sa panarbaho, pwede karong adlaw makadawat ka sa imong sweldo. Apan ang imong sweldo ipalit sa ng makaon. Amen ba? Mao nga walay trabaho na nagkaon na kagdaan. Walay naghago nga nag-ani nagdaan. Dapat ikaw o ako makahibalo sa pamaagi sa atong Ginoo. Musakripisyo ka, muhago ka, buhatag kag panahon, usa ka makaani sa bunga sa imong ginagawa. Human nga si Iba o si Adan nagpakasala atubangan sa Dios, magpatulo usa og singot aron ang tao dinis kalibutan makakaon sa bunga sa iyang paghago. Mga alagad sa Dios dapat maghago, magsakripisyo, maghatag og panahon, magtuon sa pulong sa Ginoo aron ang pulong sa Ginoo mabahig ug mahanay nga maminaw makasabot kanunay. Dili lang kay paros-parosong igsoon. Taglantaw makaigsuan burag ang nagwali maigsoon bawang po'y maigo. Ayaw, kung maigo ka, igo gud ka. Aron ka dili maigo pag kinabuhi sumala sa mensahe kay magiwali. Ingon diri pagtukaw kamo ug pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Na ay ang lawas maigsuon maunay daghang pasangil. Ang lawas maunay mahimong babag diha sa espirituhanon nakahintang. Kaya maumanay maingon mo, sakit maning akong likod, sakit maning akong tiil, munas ginhawa magunako nga buklay sa baol, na magpuipukat nga nagpagulbol na maigsuon. Kanya ang espiritu kanunay dasig, sige ato simbahan, sige ayo kuha kabalakaan ng imuhang lawas. Dengan kong lawas na po iya ko'y paglantaw sa bani kay naamay bani kukunlan ay kahago kay diba? Wao nga si Jesus man kay sunan iyang giadto ang mga katawhan niya kauban ay yan kahago kang magyapon. O nang dinis kalibutan kung ikaw ug ako makabalo ka o makahibalo ka sa papaagis Ginoo, di gyud katapulang pagkatao. Amen ba? Dili madalang imagine ang panalangin sa Diyos. Dili na siya madalang iskam, kaya dili mauwat ang Diyos. Ikaw ug ako dapat maghago ka para sa atong Ginoo. Ako ang igsuon man kay Solan si Bungis Mies Blanc from Cavite City. Si Brother Nathan Candelario. Although ako ginibuang basahon inyong profile din, kay maumay inyong profile. Atong amigo, mga ko ang igsuon, mga kaigsunan nga naakaroon sa Cavite. Amen. Salamat sa Ginoo. Uban ang mensahe sa Dios. Niining kabuntagon nga maoy naghatag o kalikon kanato. Moabot ang pagsulay aron magmalamposon. Wow, tinuod ko na. Kaya dili man ka mahimong magmalamposon kung walay pagsulay. Diya sa pagsulay, luyo ana, lon-lon kalipay. Ako ning iplay maisuon, luyo sa pagsulay, lon-lon nga kalipay. Pero doon ay minsay, paninguha alang gayon. O dili gani ka maninguha. Wow, di god ka, muhago oy. Di ka muhago mga kaisunan. Ano na sa minsay, ako ning tiwason o basa maisuon. Luyo sa pagsulay, aron malamposon ang atong pag-alagad sa buhing Diyos. Malipayong, wow, malipayong Pasko. Abilitin na mga kaisunan kay kahapon naman itong 25 ang Pasko. Ulo sa bulan nga December, baog na i-celebrate. Pag-celebrate sa pagkatao sa atong Ginoo. Unsa nga verse, Pastor, sa Mateo? Ako ning ihatag mga kaisunan sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 41 ngadto 46. Sa panahon ni nga si Jesus nag-ampo sa bukid o sa bungtod sa Getsemani, kauban sa iyang mga tinunan. Atong i-play mga igsoon, lon-lon kalipay, luyo sa pagsulay. Akong hatagan o pagtagan mga kaigsunan, ang ako ang igsoon from Cavite City. How are you today? Ang magandang umaga po dyan sa Cavite. Sa ating mga kapatiran dyan, sa ato ang mga igsoon, Dong Premier, Manong Prane, Brother Raymond, Tito, o ni Pastora Elsie,
Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga padayon ta nga mukugi o sakripisyo muhatag og panahon para sa atong Ginoo. Sa kinabuhi usab ni Pastor Reyce Baldonado from Basay. Kumusta mo diha sa Basay, Pastor Reyce Baldonado? Uban sa imong pamilya, uban sa imong asawa ug mga anak, ug ni Pastor Renato Saison uban sa inyong mga kauban. Salamat sa Ginoo sa inyong makugihon nga pagbuhat sa pagpaabot sa mensahe sa Ginoo, ilabi na sa 95.9 diya sa Sign FM diya sa Basay. Una nga time welcome mga kaigsunan dinis kabukiran tingali maapod-apod na yung mga FM radio o mga alagad sa Ginoo nga patinunanon nga mupaambit sakripisyo muhago dili man po pwede maisuon di ta muhago dili ta mo trabaho even sa atong kinabuhi sa atong pisikal nga bahin ingon ang mensahe nga atong gibasa karon patinunanon ang espiritu nya luya man ang lawas brother sister sir mga pastor pastora mauna ka sige na lang mag-imagine hello dili na ikalipay sa atong Ginoo. Even si Jesus minghatag siya panahon para pag-ampo siya amahan nga mao nga nagpadala niya. Kung imong sabtong sikin sa mata atubangan ni Jesus. Hello. Kung angayan og takos mahimot ang takos og angayan atong paningkamutan ang trabaho ni Jesus atong matrabaho trabaho nga pagsakripisyo. Amen ba? Kay dili gud ka makaingon nga mauminto ang tawdi ko kamuhago. Pero dili na siya gipasabot nga magsigi na lamang taghagok dinhi sa mga material nga mga panginahanglan apan wala nato hagui ang tag-iya sa panalangin nga mao ang Dios. Mahimo sabtang masipyat masayo. Magsigi ra gani tag kabalaka, magsigi ra gani tag duha-duha nga walay Ginoo nga mo panalangin kay ang atong giuna-una pinaagi sa atong pagkugi madato ta sayop ng prinsipyo base sa Biblia iso. Dili base nita, dili base sa tao, base sa Biblia kay ikaw ug ako nagtuon sa pulong sa Ginoo. Matag usa ka nato dapat motuki sa balang kasulatan aron ikaw ug ako di gud ka mauwat sa mga magwawali nga brand out exoon ning kidnap na mga kaigsunan. Una nga dinis kabukiran dunay ning dunay mga sitwasyon nga mukalit reg undan ni atong lahi mga kaigsunan munang mangayo mili daan ang dispensa. Dunay mensahe si Pastor Reyce dili ang ako ani balik rag wifi exoon unsay mga pag-ampo ni Jesus kung amahan ko kung imo gayong ipainom kanako kining kupas sa mga pag-antos matuman ang imong pagbuot mao nga ikaw ug ako di kita kabuot sa tong kagalingon. Amen ba? Kay kung kita mo'y magbuot sa tong kagalingon magsikir ko tagapakyas maningkamot matag maayo sa adlaw nga para sa Ginoo kaparon na gina nato. O niya makadungong tag mensahe mo ingon dayon nga burang ako gyud giigo ni pastor ay gipasangin lan hinoon si pastor wala man kaha gimensyon ang ngalan gawas diha sa pagwali kitang tanan mga ego kung wala ta nagkinabuhi sumala niini. Din si Jesus ning hangyo siyang amahan ko kung imong gayong ipainom kining kupas sa mga pag-antos matuman ang imong pagbuot. Humani ini nibalik siya pag-usap o naabta niya ang mga tinunan nga nangatulog gihapon kay katulgon man kaayo sila tanawa ra ko na. Ang mga tinunan ni Jesus even ang iyang mga tinunan nakita nila si Jesus unsa pa kahakaron nga dili nato makita ang atong gialagaran. Pinaagi lamang sa mga alagad sa Dios nga naghagom nagsakripisyo aron mapaabot ang mensahe gikan sa Ginoo. Mao nga kung mangandoy ganit ang mahimot ang alagad
mahimo tang pastor, mahimo tang leader sa simbahan, doble ang imong kogi, doble imong trabaho, doble imong sakripisyo. Wala na ka maguna-una sa imong kaugalingon ng kaayuhan. Apan hinumdumi ang Ginoo magapanalangin kanimo. Wow! Kung daghan kang paghago, daghan kang panalangin. Ayaw ibutang sa una-una may suon nga ang imong paghago ginagmay, dinagko ang imong maani, ginagmay lang sa. Kung ang imong una-una puro pa-relax, hinumdumi ang panalangin ni relax na maabot nimo. Ayaw pag-claim mo sa panalangin na wa nimo haguin. Amen ba? Kay mismo si Jesus naghago, nagsakripisyo. Kita pakaha sa kalibutan. Kita pakaha na ikaw o ako ordinary na tao atubangan sa tong Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan, bibiya na usab si Jesus kanila og nag-ampo sa ikatulong higayon. Katulo siya kahigayon, nag-ampo ni atong gabiona. Iyang gikuyog ang iyang mga tinunan, mura gyapon ang nahimo. Wala sila kasakripisyo even sa usa ka tagna na lamang. Pero sa gadget o cellphone, magduka. Wala pinag-unsa na nang inyong ipaglantaw diya, kamura ko na sayo, Pesor. Ingon din ni biya na usab si Jesus kanila o nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. O niya, mibalik siya ngadto sa mga tinunan o miingon na natulog pa bagyahapon kamo na mahulay miabot na ang oras na ang anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo kay manglakaw na kita, tanawa ani ana ang nagbudhi kanan. Manglakaw na kita. Dunay mga sitwasyon nga sa panahon nga ikaw maluya. Dunay mga kahimtang sitwasyon nga mo relax ka sa pila ka tuig, apan kung sa imong pagbalik hinumdumi, diha makita ang pagkamaayo nga matinud-anon gikan sa tong Ginoo. Lamang ikaw o ako isulayan lamang og sikid sa kaatubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa tanang mga kaigsunan diha sa dapit sa taga-Kasagangkal, Pastor Arnulfo Villadantol. Ako mga pagdasig sa itong mga kauban, labi na sa mga Arias family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinat. Sa tanan diya sa mga dapit sa Kasagangkal. Salamat sa Ginoo sa mga panahon o gigayon nga inyong gihatagan o panahon sa pagpaambit sa pagkamaayo sa itong Ginoo. Una nga, ining mao nga dapit, wala ni gipili nga tao. Kung unsay ipaabot ninyo nga pare-request, amo ng buhaton, kay amo ng obligasyon nga gipiyal sa Diyos kanamo. Ikaw o ako dapat makahibalo kanunay sa pabaagi sa atong Ginoo. Mao nga si Salmista David mga kaisunan, ari usa ta sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 10 ngadto sa bersikulo 9 ngadto sa bersikulo 10. Magmadasigon dili magtinapulan. Nabay mga Kristohanon mga tapulan. Kay kung mga tapulan ang mga Kristohanon, magsigir na guna-unag, walay nahimo. Apan talagsa lang yung mahitabo kung ikaw o ako na nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Kay kung dunay Kristohanon nga tapulan, wala pa na maluto diha sa mensahe sa Ginoo. Atras abante pa ang una-una na mutuo o dili, madasig o dili. Ana lang namin so may nungdan ang panalangin sa Ginoo, usahay madasig, usahay po maluya. Di ba? Ingon ang Galacia kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10. Una ka kining panahon karon igsuon dili na gyud madalag siniaw. Ingon ang bersikulo 9 diri sa ato nga basahon. Ingon ang bersikulo 9,
Usa dili na kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kung magmadasigon kita, muabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Wow, di ba? Kinsay gisaaran atong nagmadasigon pagbuhat og maayo. Apan kung ang usa ka tawo din sa kalibutan nagmadasigon pagbuhat og dautan, unsa man dayang maani maayo? Dili dautan sa pagyang maani. Kaya wala man siya mukugi sa pagbuhat o maayo. Kung ikaw kang Kristohano, buangkon kang Kristohano, o niya ang imong pagbuhat, dinautan, ayaw pagdahom nga, maayo ang imong madawat, musamot na hinuon, kay imong giiskam ang imong kaugalingon. Diba? Imong giuwat nato ang atong kaugalingon. Bingangkon ka ng Kristohano, apan wala ta magkinabuhi sa pagkamaayo, wala ta mukugi sa pagkamaayo nga gihatag unta sa Ginoo para nimo, para nako. Di ba? Sukwahi, mao pangani kung magtanong kag pagkadautan, ayaw pagdahom og maayo imong anihon. Kung magtanong ka og sa imong itanong, ayaw pagdahom nga maoy anihon nimo tong imong gidahom nga mas dakong panalangin. Hello, unsay gusto sa Dios atong kinabuhi? Pagbuhat og maayo, dili pagbuhat og dautan, pagkugi pagbuhat og maayo sa imong isig katawo. Wow, maglisod magani tagbuhat og maayo sa atong isig katawo, unsa pagkahaang Dios, di ba? Uwato na nato, ayaw uwata igsuon ang Dios, kaya di ikil siya mauwa. Atong hinumduman mga kakiusunan sa atong pag-uwat sa atong isigataw ngadtos Ginoo, dili man na maani karon. Apa nag-ingon ang Biblia, muabot ang panahon. Tanawa na ko na. Ingon direksyon, sa dili kita magtinapulan sa pagbuhat o maayo, kay kung preparation na iksoon, doon ay opsyon kung ikaw o ako bubuhat o maayo. Atong klarohon kinagang nasipyat ani maiksuon nga nagbuhat o dautan o niya gahuna-una o maayo ang madawat, ayaw. Kay dili maiskam ang Dios, ayaw uwata ang Dios, labaw sa tanan, ayaw uwata ang imong kaugalingon. Kay muanigog ka sa imong mga binuhatan dinis kalibutan. Kung garbuso ka, hinumdumi garbuso sa nang Ginoo mo panalangin nimo. Lord, ayaw sugda ang Dios, ayaw hagita ang Dios, sikil sa mata atubangan sa iya. Sobrang mahadlo ka maganit na magkurong-kurong ning ato ang tuhod sa riyo pa. Mamala ka magani tagusay ka ugmakan o para sa imong pamilya, para sa imong mga anak. Malahadlo magani tag maghilanat na gani imong pamilya. O niya, hagiton pa nato ang Dios. Sige sa ta ato ba na niya iso. Mao nga atong pangutan-on ang atong kaugalingon kanunay. Lord, sige sa man ko sa imong ato ba. Lumalabay lamang ko sama sa akong mga ginikan. Ayaw pagdahom nga kitang tanan magdunar dinis kalibutan. Ang magdunar, ang muatubang, ang maayo ni mong kinaigatasan. Amen ba? Mapagpadiremos muna ko sa pagbasa. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat o maayo, kay kung magmadasigon kita, muabot. Wow! Sa imong pagbuhat o maayo karon, hinumdumi, muabot ang insaktong panahon sa imong pagbuhat o maayo, pag-aanihin yun na sa sunod na panahon. O niya katong nagbuhat o dautan, loyo anak dautan yun na. Ang naghuna-una nga maayo o niya sukwahin sa pulong sa Ginoo, ayaw mo pagdahom nga makadawat mo maayo mga butang gikan sa tong Ginoo. Makilawo na mo ginagmay. Amen ba? Sunod anak, problema. O sige, ingon dire. Dili kita magtinapulan sa pagbuhat o maayo, kay kung magmadasigon kita, muabot ang panahon nga makaani gayon. Gayon. Wow!
gi-clarify nga ikaw ug ako kung magbuhat kag maayo moabot ang panahon nga makaani gayon kita sa bunga ni ini. Diba? Ang Biblia gihanay ng daan sa imong kinabuhi. Lamang ikaw ug ako sabta o sisaha kung haong ba ang imong kinaiya. Diha sa Biblia kay kung dili di kita kaani sa bunga sa atong paghagod dinis kalibutan kay ang maani nato kung nagbuhat ng maayo na atong gituhan unya dautan di atong binuhatan maoki binuhatan ato ang maani nga dautan. Hello, kung ikaw karon nga nagkinabuhi ug matarong padayon higala. Pasagdain ang imong mga silingan, pasagdain ang imong isigataw nga kanunay nag-underestimate nimo. Kay ikaw ug ako panalanginan gayos Ginoo. Ayaw ka balaka anak, ayaw ka uol kay tao lang sa nasya sama nimo. Kung unsay imong nakatunan, kung unsay imong sabtan diha sa balang kasulatan, padayon sir, ma'am, sister, brother, kay ikaw ug ako ray panalanginan sige dili sila. Maglantaw na sila o sa pasiaw maisong magpanulong-tulong na sila sa panalangin na gihatag kanimo. Amen ba? Lamang siguro ka nga ikaw o ako na inlahin sa mensahe sa atong Ginoo. Wow, grabe. Ingon ang Diyos, busa samtang mahigayon pa kita. Kung buhi pa ka, maisuon, napag-yung tayo higayon. Apan kung patay na ta, wala na tayo higayon, may pailiyon, may pailiro nga buhi kaysa liyon na patay. Ingon ang Ecclesiastes, magkaisunan, may pailiyon, may pailiro nga buhi kaysa liyon na patay. Maginaot ko, pagkatag-usa ka na ito, nining tagnaog dapit sa kapuntagon, aduna na sa tay napupo nga may pagtulunan sa itong kinabuhi nining adawa. Matag adlaw, matag karon ug unya, ang inyong ubos kaalagan nga even sa schedule nga grabe kahigipot, apan dili baba ang kakapoy sa lawas, ang kakapoy sa pisikal nga bahin, gawas ug di na kita katingdog tingali. Gawas ug di na kita kamata, mabingaw gyud ang radio. Kung wala natas kalibutan ato nang hinumduman nga doon na kay commitment ato bangan sa Diyos iksoon o ayaw uwata ang Diyos kay pwede tang mahimong hipokrito sa iyong ato bangan kung ikaw o ako doon na kay pakisan. Lord, kung tagaan ko nimong trabaho, tagaan ko nimong negosyo, tagaan ko nimo og butang o lagad ko nimo, ang Diyos nasayo ng daan sa imong panginahanglan. Sugdon ka lang o kasaligan maka sa kagmay mga butang. Dili pwede maison nga mga noy tagdagong butang, hindi maganit ta kasaligan o mga butang na ordinary. Ingon ang Diyos, busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Tanawan na, di ba giklaro sa Biblia? Ikaw ug ako samtang buhi pa, dapat atong buhaton magbuhatag maayo atong bangan sa tanang mga tao. Dili na kay sa sulod sa simbahan, kanya pagkahuman giaway imong silingan, itismis imong silingan, o niya anak sa simbahan, pentek pagkadyos nona, or anak sa simbahan, mga marites na gyapon, kay wala nang kinabuhi sumala sa pulong sa Diyos. Imbis pag-adto sa simbahan, mao niya ma-feel ang presensya sa Ginoo, kay dapit ang balaan. Even si Moises, bubua ang sandalya, kay dapit kining balaan. Gihubo to ni Moises. Ang sandalyas mga kaisunan, nag-illustrate na sa imong kinabuhi karon. Kung ang imong batas sa kinaiya dias kawas mo pagyapong isulod sa simbahan, watay angay na mo atong simbahan. Amen ba?
Unang inigdayi, inigpaminaw sa minsay sa Ginoo, managdok ka. Apan kung ikaw o ako nakasabot sa minsay sa Ginoo, mupalakpak ka, sister. Amen ba? Kay imong nabati ang presensya sa atong Diyos, dili presensya sa tao. Kay ang presensya sa tao dinis kalibutan nga walay Ginoo, puro karboso. Kay karboso si Satanas. Sige ang pangangkon nga dili iya. Magpasikarbo pa. Ingon si Satanas, kung muluhod ka kanako, akong ihatag kining tanang kingarian. Apan mo alagad usa ka kanako. Ingon si Jesus, bawa Satanas, wa kay katungod sa pag-angkon sa mga butang gikan sa umamaan. Kinsay nihawa si Jesus si Satanas? Si Satanas kay puro raman siya pag-uwat. Ayaw pa uwat. Aron ta dili mauwat, paminaw sa minsay sa Ginoo o pagkinabuhi sa minsay sa Ginoo o pagbasa mismo nini. Usbon ko sa pagbasa ang versikulo 10, busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayong ngadto sa tanang mga tao. Buang kung ganit ang Kristohanon, unya watay binuhata, maayong binuhatan sa tanang mga tao, unya Kristohanon ta. Ayay. Way amay. Kita rin maulawan. Waingon man ang imong sakabalay, si kakagwali na mo. Huwag magani ka kausap sa imong kinaya, palahubog na magyapon ka. Bisyoso na magyapon ka. Sige na magpangaway ay imong silingan, even ang imong kaugalingong pamilya, imo nang awayon, kaya muwali pa ka kanamo. Huwag magani ka kausap sa imong kinabuhi, di ba, mainsulto ka, magway, nalaman ka niya. Isapot ko kang wakay angay. Di ba? Ang tinuod na Kristohanon magkinabuhi, sumala sa iyang giwali. Ang tinuod na Kristohanon magkinabuhi, umanin ka mo diha sa paghigugma sa iyang isig katao. O sa giingon, samtang may kihagayunan kita, buhaton ta ang maayong ngadto sa tanang mga tao. Unsa maday pagsabot? Dapat makasabot ta sa tanang nga naas Biblia, uban ang tawag sa Dios. Buhaton ta ang maayong ngadto sa tanang mga tao, labi na gayon sa atong isig ka magtotoo. Ang problema, ibig kauban diha sa simbahan, ibig kauban diha sa title sa simbahan, gichismis sa silingan. Hala, nag-idza-idza mo ba? Parihang title sa simbahan, dapat magkahiusa kay parihang title sa simbahan. May dili magkapareha ang title sa simbahan, nagkahiusa pa diha sa pagdahi. Ibig ba? Ibig ba? Mao nga ang Biblia dapat atong paningkamutan igsoon. Pagbugi o aplikasyon dili sa istorya. Mao nga si Salmista David ingon diri sa Salmo 68 bersikulo 35, ang Diyos naghatag og kusog og gahom. Mao nga si Salmista David igyo to maluya. Kay wa man siya magsalig sa iyong tawhanong kusog. Wa man siya magsalig sa kayang kawaling og gahom. Nangayo man siya kusog gikas Ginoo, nangayo man siya gahom gikas Ginoo. Amen ba? Kung ako ikaw parantas kinabuhi ni David, wala na gitas ko sa kalukas kabuhok. Maumang gani dunay mga tao sa kalibutan, mga kaisunan nga grabe ka-excited. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Kindi Silva. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Kindi, sa inyong pag-iskon namo kahapong adlaw. Sa amo ang pag-uli mga kaisunan. Salamat sa Ginoo sa mga panahon nga inyong gihatag sa inyong ubos kalagan o sa atong mga kaisunan. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-welcome. Ang Ginoo magapanalangin ka ninyo uban sa imong ginikanan sa imong amahan si ikaw Juanito Silva uban sa inyong mga iso. Sa tanang mga Silva family, ang Ginoo magapanalangin ka ninyo sa inyong pagsakripisyo, sa inyong paghago, labaw sa tanan sa inyong pag-eskwela. Ang Ginoo magapanalangin. Magkinabuhi lang kita subay sa pulong sa Ginoo.
Ano na si Minsay? Hi, good morning Pastor Saf. Salamat sa Ginoo sa maayong kabuntagon. Yes. Ato pasalamatan ang Ginoo sa maayong kabuntagon nga ihatag ka nato kan. Maayong kabuntagon kay ikaw ug ako nakapaghimata pa ni mga anak. Adlaw karon nga Huwebes, sa 26 nining bulan sa Disyembre. Hapit na sa mahuman ang adlaw. Una nga kining bulan sa Disyembre may suon. Atong una-una pagkadalian yung mahuman. Labi na naana ka sa daghan kay kang schedule. Grabe. Pag una-una ka ma-exorment, ay kubalik ng pizza puno sa Disyembre. Muingon po kang andili na po tagaabot o di po madugay po ta pastor o moabot ang 2025. Doon na rabay kisa atong ako ang amigo nga pagka 2025 hatagan ko niyang chapel. Wow. Salamat sa Ginoo mga exorment. Mao nga diha sa trabaho sa Ginoo igsoon sa pagbuhat o yung sa kabubuton sa Ginoo ma-enjoy biya ka mga kaigsuonan. Mawala na imong problema. Salamat sa Ginoo ato ning basahon ang mga Salmo kapitulo 68 bersikulo 35 nga ang Dios atong kusog o kalikon o dili lamang kalikon kundi dili na pay gahom. Yung pa mahimo kang gamahanan kuno na Ginoo. Pero ayaw ang kuna ang gahom kanan nimo. Mahimo sabtan sa tanas anak may suor. Ingon diri sa 65, sa 68 bersikulo 35. Ato ni basahon mga exor. Nga ang Dios maoy naghatag nato kusog ug gahom. Kay kun ang kuno nato mga exor nga na ang kusog gikan nato pakyas ta mga exor pag-abot sa kaluya Mayroon tangkot kapoy man. Ingon diri mga kaisunan sa 35. Sa maong 68. Ingon diri mga kaisunan sa 35. Pagkahibulungan gayon sa Dios. Wow. Ingon ang Biblia, pagkahibulungan gayon sa Dios, ang Dios sa Israel diha sa iyang puloy-anan naghatag siya kusog o gahom sa iyang katawan. Wow! Unsa day ihatag sa Dios? Kusog. Dili lamang kusog kung dili gahom. Mao nga matagpulong nimo nga mugula sa imong baba doon na kagahom. Apan hinumdumi kanus aman nga mahimo kang dunay kagahom kung ikaw nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay kung dili maigsuon ka ng imuhang minsay, oro lagi na taphaw. Hilasan man ang mga tao maigsuon pa yung ay sige kagwali o sige kagpangaway. Sige kagwali o niya imong silingan, imong harang sawayon, imong awayon, imong i-chismis. Wa ka magkinabuhi sa imong giwali. Diba, ikaw na po'y, kita na po'y maigo, may suon. Amen ba? Matod pa diri sa 35, pagkahibulungan gayon sa Dios. Ang Dios sa Israel, diha sa iyang puloy-anan, naghatag siya kusog. Wow! Naghatag siya kusog o gahom sa iyang katawhan. Mao nga ikaw ug ako, atong klarohon kung katawhan pagyatas Ginoo. Dili ra pata katawhan dinis kalimutan nga nagkinabuhi ra nga wala, nagkinabuhi sumala sa walang kasulatan. Ingon diri sa Salmo 73 bersikulo 26 kantos 28. Ato ning basahon mga kaigsuonan. Ingon diri sa 26, 25 ngadto sa 28. Ingon diri, sikin sa pamay kasaligan ko diha sa langit kung dili ikaw. Kung sa atong kinabuhi karon dinis kalibutan, kung doon na patay kasaligan sa langit, dili ang Ginoon nga Dios, murag questionable na atong pagpangalagan.
Mao nga si Salmista David, wala ko'y laing kasilakan na kasaligan diya sa langit kundi ikaw. Kinsa pa may kasaligan ko diha sa langit kundi ikaw. O wala nay laing tinguhaon ko dinhi sa yuta gawas kanimo. Tanawara. Niingon si Salmista David, walay lain akong kasaligan diya sa langit kundi ikaw o Diyos. Mauusap din sa kalibutan santang buhi pa ko. Kay kung dinis kalibutan, lahi ang imong pagsalig ngadto sa Dios, lahi usab ang pagsalig nimo sa kalibutan. Igsoon dako yun ang question mark. Gikan sa taas paingos-ubos, di gud ka katubag. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gedeon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sirlenia, Malabuyok, Cebu City. Ano na si Minsay may sungkot AM Pastor Saf. Live naka Pastor sa 101.3 FM Malabuyok. Wow, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo Pastor Gedeon. Diya sa Malabuyok mga kaigsunan sa tanan nga mga follower o listener sa Shine FM 101.3. Diya gayon sa recording studio diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirlenia, Malabuyok, Igsoon. Sa imuhang mga ugangan, sa imuhang wife Pastora Russell Candelario, o sa inyo ang duha ka mga anak Dodong Davidion, Dodong Asap, o sa imuhang mga bayaw, mga silingan, mga kauban diya sa pagpangalagad ngadtos Ginoo. Unang kahapong adlaw atong nahalubilo usab ang atong mga kaila diri sa mga listener sa Shine FM 95.3 diha sa atbang sa tagang Kasagangkal. Unang karong 31 mag-uban-uban ang matag usa, magkita-kita ang matag usa sa 31 nini mao nga dapit dinhi sa Balong Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Tungod kay excited usab sila nga makahibalag personally sa imong kinabuhi Pastor Gideon nining mao nga dapit nining katapusan nga gabi sa 31 adunay daghang mga alagad sa Ginoo nga magkakahiusa nining mao nga dapit. Mao nga atong pasalamatan ang Dios sa dakong pribilehiyo, dakong kahigayunan nga iyang gihatag. Kay kining pribilehiyo nga iyang gihatag kanato karon dili ni gikan nato kun dili gikan ni sa langit ng tang-amahan nga mao'y gialagaran usab ni David. Ikaw ug ako, niingon ang Biblia sa atong mga pag-ampo kanunay, ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac, ikaw ang Dios kang Jacob, ug ikaw usab Dios ang Dios kanamo karon. Maunga din sa kalibutan mga kaigsunan, dapat nakailata sa atong gialagaran. Dapat nakailata sa mga alagad sa Dios nga nagtudlo o nagkinabuhi sumala sa ilang giwali. Kay kung dili maigsuon, lisod. Ano man, sukwahi man ang ilang giwali kaysa ilang kinaiya. Sukwahi man ang ilang natun-an sa Biblia kaysa ilang batasan. Apan kung ikaw o ako nagkinabuhi sumala sa balaan nga kasulatan minsay sa atong Ginoo, ang imong batasan kinya sama sa kinabuhi o batasan sa Dios. Balik ta sa ato ang mensahe. Ingon diri maisuon, ingon si Salmista David sa bersikulo 25, bersikulo 26 ngadto sa 38. Ingon diri, ang akong salabutan og lawas maluya. Klaro, dinis kalibutan ang imong lawas, ayaw gyud pagtuo nga kanunay rig ang kondisyon. Ingon si Salmista David, ang akong lawas maluya. Ang akong salabutan og lawas. Siyempre ang imong lawas diha nagpuyo ang imong salabutan. Kay kung patay na imong lawas, asa man imong salabutan? Patay sa. Amen ba? Kay kung ang tao patay na, wa na'y paglaom sa kalibutan. Apan kung ikaw o ako buhay pa, sister, ang tao ay may buhay, talagang may pag-asa. Sapagkat ang Diyos ay siya lamang ang nakakaalam sa bawat isa sa ating buhay sa sanglibutan ito.
Amen ba? Ikaw at ako, wala ta makabalo sa kaugmaon sa imong sikataw, sa kaugmaon sa imong mga igsoon, sa kaugmaon sa imong paryente, sa kaugmaon sa imong silingan, sa kaugmaon sa imong isikataw, kundi ang nahibalo ang Ginoo. Amen ba? Ang akong salabutan og lawas maluya, apan ikaw o Dios mao ang akong kaligon. Kung kanunay kung kang mag-ampos Ginoo, hagaan ko pagkalikon. Kung kanunay kang mudahig sa atong Dios, dili Dios. Kung mudahig tas ato ang Dios sa atong gilagaran, hinumdumi igsoon na ako kay kalikon. Kung maghisod ganit ang Dios, pwede ang imong trabaho, himuon imong Dios, ang imong posisyon, mahimo ng Dios, ang imong pagka-edukado, pwede na nimong mahimong Dios, imong negosyo, nagibiyang sa Ginoo, mahimo na nimong Dios, mahadlok man kang mawatan. Apan kung ang tinuon ka Dios, ikaw o ako, panalanginan sa itong Ginoo. Apan ikaw o Dios, mao ang akong kaligon. Ikaw lamang ang gikinahanglan ko. Wow! Niingon si Salmista David, wala na ilain akong gikinahanglan o Diyos. Ikaw lang ang akong gikinahanglan o wala na ilain pa. O inungdan nga ikaw o ako, magtuon kaspulong sa Ginoo, kanunay good ang imuhang kinabuhi. Inlain o gahaw diha sa mensahe sa itong Ginoo. Ingon dire sa Painti City, kay katong mubiya kanimo mamatay gayon, og laglagon mo sila nga wala magmatinumanon kanimo. Kinsay laglagon katong wala magmatinumanon kanimo. Kung ikaw ug ako nga mitangkon ka nga Kristohanon, unya bati ang imong batasan, bati ang imong kinaya, sukwahi sa kinabuhi diha sa gitudlo sa balang kasulatan, hinumdumi. Atong basahon Exodus, kay katong mubiya kanimo, nagpasabot na himo na unta ning Kristohanon o nagkinabuhi ni atong unang panahon. Siyempre ni atong unang panahon, kay kung ikaw o ako wala pa mo biya diha sa Ginoo, nagkinabuhi hangtod karon og sa umalabot og sa walay katapusan. Unsay giingon sa balang kasulatan, kay katong mubiya kanimo mamatay gayon og laglagon mo sila nga wala magmatinumanon kanimo. Kung ikaw ug ako nga Kristohanon ta, ni angkon ta, apan wala ta magkinabuhi nga kita wag pagkamatinumanon, kumusta iso? Mao nga matag usa ka nato dapat magpusisa, mag-examine doon, nakatuman ang magid ko para nimo. Daghan na bang ipatrabaho ang Diyos. Ingon ang 28, apan alang kanako, ingon si Salmista David, apan alang kanako, maayo gayud kaayo ako duol kanimo o Dios. Wow! Ingon si Salmista David, apan alang kanako, kanunay ko nga duol kanimo o Dios. Kaysa diha nga ako kanunay nganha kanimo o Dios, kanunay ko gihatagan nimo og pribilehiyo, pinasahi, pabor. Wow! Ihatag ang pabor sa Dios, apan klarohon nato kung ikaw o ako nagkinabuhi ba nga nahimong nagmatinud-anon diha sayang atubangan. Tanan na maigsoon kanang nagmatinud-anon, tanan na pagsakripisyo, paghago, pagbuhat o maayo, paghatag para sa Ginoo. Kompleto nga ikaw o ako nagmatinumanon sa Ginoo. Kay ang taong nagmatinumanon, dili na siya makapugong sa pagsir sa panalangin nga naangkon niya sa iyang kinabuhi karon. Ang tinuon nga nakasabot sa mensahe sa Dios, dili na siya kapugong sa panalangin nga iyang naangkon karon sa pagpaambit alang sa uban. Hello. Kay aron masinati usab sa uban nga ikaw gipanalanginan. Pero zero kagangit ta kayo. Mangwinta ta maison ay si pastor na ay madato kasinaw na lamang ang agtang. Okay ra kay maison kung magsinaw basta abti na taglawas. Padayon nga nagwali sa mensahe sa Dios. Kini atong hitsura
Bisang sa upa nato naghid-hid og sinsungsong. Bisang butangan pa nato ni og magsipil o unsa man diha maigsuon. Bisang butangan pa nato ni sundro o maurogi atong hitsura din sa kalibutan. Ayaw nagsawaya kaya ang imong hitsura, ang among hitsura, ang atong hitsura og dagway ni Ginoo. Kung mo saway ta, imong gisaway o wala nimo respeto ha ang Dios sa atong kinabuhi. Hello. Mao nga si Salmista David ingon siya, apan alang kanako maayo gayud kaayo. Wow, kaayo labaw sa maayo. Ato nang sabton igsoon, kaayo labaw sa maayo. Ingon si Salmista David, apan alang kanako maayo gayud kaayo nga ako duol kanimo o Dios. Diha kanimo o Ginoong Dios, layo ako sa kadautan. Grabe. Sa diha nga ikaw ug ako duol sa atong Ginoong Hesukristo, layo ka sa katalagman, layo ka sa kawaladon, layo ka sa problema, ma-enjoy in imong pamilya. Ngano man matudloan man nimo siya, anak dudong inday, buhata na malipay ang Dios. Kaysa diya nga malipay ang Diyos imong kinabuhi, hinom dumi, panalanginan ko ka. Grabe. Ingon diri may suot, apan ang alang kanako maayo gayud kaayo nga ako duol kanimo o Dios. Diha kanimo o Ginoong Dios, layo ako sa kadautan. Isangyaw ko ang tanan nimong nabuhat. Grabe. Pero maingon gani ka maigsuon, murag makapaambit ko ani gamay lang tingali ay imo ganing isinirok ang namaayong nabuhat sa imong kinabuhi gikan sa Dios. Unya maingon kang ako ra kay kahago ko ani ka nang uban wala man ay paghago. Ihatag isir usao man ang mga baho ra nani sa inyong panimon. Kung wala na imo gapitan ay hatag na sa mga nagkinahanglan. Pero doon ay mintalagad sa tao o sing magon. Hinumlumi ang Diyos nasayon sa imong palamang huna-una. Sa pagkatao pa lamang ni Jesus, nagplano si Jose nga bubulag sa iyang uyab nga mao si Maria. Samtang si Maria nagdabdos ni Jesus ni atong panahon na digtungha na yun. Ang anghel sa Diyos, Jose, ayaw diha pagsipyata. Painumduman ni Jose, pinaagis sa damgo. O ang Diyos igsoon, kanunay naghatod o mga mensahe sa imong kinabuhi karon. Dili lamang nining mao madapit, kundi sa uban pang mga alagad sa Diyos nga nagkinabuhi sumala sa mensahe nga ilang yung mensahe. Apan klaro ha, kung tinuon ba yun ang alagad sa Ginoo. Kaya dinis kalimutan, daghan kayong magwawali. Dili na maihap, daghang title sa simbahan, pagtulunan, denominasyon, pero batasan, sinultihan, pagkalayuan yun, base sa walang kasulatan. Ingon diri magkaisunan sa Isaias kapitulo 40 versikulo 28 kanto sa 31. Kinsa may angay kahanukan kung dunay Ginoo? Wala. Ginoo kung na imong isaligan. O niya, mahadlok di ka maigsoon. Mahadlok di ka mapordoy. Ayaw. Dili pordoy ang Diyos. Ikaw kung ako dato ka, ay dato ang Ginoo. Insulto po na mga igsoon. Na sige taong, sige tagwali mga kaigsoon ng pagkadato niya pordoy. Ang Ginoo igsoon dili siya hakop. Ang tao ray hakop igsoon. Ingon diri ang Isaias kapitulo 40 versikulo 28. Ingon diri mga kaigsunan, wala ka ba di ay mahibalo? Wow, question mark. Dapat mahibalo ta. Kay kung dili ta mahibalo kaigsuon na unsaon na. Aron mahibalo ta mga kaigsunan mao'y nahimugso kining FM radios kabukiran aron mahibalo ang tanan. Anaas panimalay karon nga naminaw naglanog-lanog dinis palibot ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ni atong naghago ni siyempre
sa inyong pag-play sa inyong mga FM radio, sama lang sa mo nga nagwali niini. Nagpaabot sa inyong mga silikan. Wow! I declare blessing sa mata ko sa o ginumdumi ang mensahe Ginoo, hinay-hinay na namudulot sa atong kasing-kasing. Una-unang salaputan aron ang mata ko sa makasabot sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon ang 28 sa mga Isaias kapitulo 40 bersikulo 28 ngadto sa 31. Ingon diri, wala man di ay kamo mahibalo, wala ka ba di ay kamo makadungog. Ang Ginoo mao ang Dios nga walay katapusan. Kinsa ang Dios? Dapat mahibalo ta igsoon, sister, brother, sir, mga pinalangga namong mga follower o listener sa Sign FM 95 o sa tanan nga mga viewers sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabi na diha sa kalugtugan, diha sa Malabuyok, igsoon nga nag-hook up usap ni ining mao nga mensahe karon pinaagi sa iyang alagad nga si Pastor Gideon Candelario, atong station manager ni ining mao nga dapit katong ikauban karon sa 30 ug sa 31. Muna nga excited daw sa mga katawhan nga magkahiusan ining mao nga dapit ibig sa mga alagad sa Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am M.A. Sensian Samwili. Good morning, Pastor. Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas sa tanan. Sa tanan, mga kaigsunan. Mao nga atong i-celebrate ang pagkatao ni Jesus. Even wala diya sa Biblia, apan ikaw ug ako. Moingon ganita, dili maguna, Pastor, kay wala man na sa Biblia. Pero unya madawat og regalo. Moingon ang dili ra ko nato is itumon kog 25 ang atong celebration. Mura gyapon kay nag-celebrate gyapon ka. Ayaw uwata ang atong kaugalingon. Ayaw uwato nato, dili nato uwato ng Dios. Mura gyapon na. Ingon dire wala ba di ay kamahibalo, wala ba di ay kamahibalo, wala ba di ay makadungog. Ang Ginoo mao ang Dios nga walay katapusan Dios. Marami. Siya mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan. Dili siya maluya o kapuyan. Mao nga ikaw manangalagad sa Ginoo, dego ka maluya. Dego ka maluya sa pagwali sa mensahe Ginoo. Pero ang imong pagwali, kinauhanon, maluya ka. Labi na makadungog kag mensahe nga dili mao, maka-dispaya nimo. Pasagday sila. Mao man ilang kalipay. Ang trabaho nga gibihal sa Ginoo nimo, padayon basta ikaw ug ako nagkinabuhi sumala sa atong Ginoo. Kay di magyud ka maluya. Even kahapong adlaw mo maigsoon na inyo lang sabi. Sa mong lakaw, suot-suot ay kumaunay tinuon nga mga sundalo ni Kristo, suot-suot sa kasagbutan, sa kasakas kabukiran, bisag danlog kayo igsoon, bisag nagkurog ng tuhon, diya sa pisikal nga panguna-una, diya sa pisikal nga gibati, pero tugan bida glory, kalampusan kadaugan, dihatag sa ginukapong anak, buhing kadaugan, ato mga kahigalaan, makaisunan diya sa atbang sa kasagangkal, naminaw sa mensahe sa Diyos. Dili mensahe ni Pastor, mensahe sa Diyos. Unang ato makaigsunan, salamat kayo Pastor sa imong pag-ampo. Igsuon at ta pasalamat nga tos Ginoo. Kay ang pag-ampo namo sa mga alagad sa Diyos, amo ng obligasyon. Trabaho na sa mga alagad sa Ginoo. Aron tadunggon sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ikaw kung ako, pastora ka, obligasyon na nimo pagbuhat, pag-ampo, pagsakripisyo, paghago, pagpaambit sa mensahe sa Dios ug ayaw ibutang sa una-una nga mangwinta ka. Maganit ang wintahe sa Dios. Mangwinta na hinuunta. Ingon diri, siya mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan. Dili siya maluya o kapuyan. Unang mga alagad si Ginoo, bisag wala tuo ang kahago ni ikot kabuyan sa pagshare sa mensahe sa Dios. Pero katong mga ego mo ingon, sige ra man na silang pangigo. Aw mga ego gyud og dili magkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo.
Og dili matukib ang iyang kahibalo, hatagan niya gahom ang huyang, og ang walay umoy hatagan niya kusog, bisan ang mga batanon maluya og kapuyan og kabaskog og way umoy, apan katong mosalig sa Ginoo tan-awara. Ingon ang 31, katong mosalig sa Ginoo. Mangutana ko karon, si kinsa man ang mosalig sa atong Ginoo? Sa diha ka ikaw mosalig sa atong Ginoo tan-awara. Ingon dire, apan katong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Grabe. O nagklarohon sa nato kung tinud-anay bagyutang mosalig sa Ginoo, or mosalig lamang ta kung makadawat ta og kwarta, or mosalig lamang ta kung makalampos ta, or mosalig ta kung doon na natay negosyo, doon na tayo sakyanan. Sister, brother, mawagtang rana kay bawion po nas Ginoo kung mawala ang imong pagsalig niya. Klaro. Ingon ang Biblia, Exodus, apan katong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila. Nabay agilang naghoy-hoy. Doon ay kanta may son, tulad ng mga agila tayo ay lilipan, hindi mapapagod ang ating mga pagpag, tayo'y nagdadala ang buhay at sigla. Wow, buhay ka, sigla talaga. Papaano kung patay na tayo, wala na tayong sigla eh, di ba? Katulad tayo ng mga agila, laging lumilipad, laging naglalakad, dala-dala ang mensahe sa Ginoo. Suot-suot sa kabukiran, dala ang karga, ang mensahe nga nagdala kadaugan, kausaban sa dagat sa tong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Asa man ita nagpuyo nga mas kalibutan man. Apan hinumdumi, ingon ang mensahe sa Dios, apan katong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, ikaw ug ako kanunay gipresko ang kusog gikan sa Ginoo. Wow, kinsa may dili ma-excited. Bag-ong panalangin, bag-ong butang magibiyar sa Dios, magdugang ang panalangin. Hinumdumi, apan siguro ang klaruha nga ikaw ug ako haom sa pulong sa Ginoo ang atong kinabuhi. Hello, Panginoon ko, natak na umapit sa kabuntagon ang atong oras. Alas 6 na may kapit mga ekso. Unang ang dilingkod kabalaan ang oras o panahon. Kami mga alagad sa Diyos, amo lang yung ipangandoy sa mong kinabuhi uban ang tabang si Ginoo, ikaw maghatag na mong kusog. Samtang ano na patay gininawa, samtang ano na patay kusog nga gibiyal sa Ginoo, dilit na makapugong sa pagsaya sa pagpapit nini sa iyang pagkamayo. Sa among kinabuhi igsoon, okay na. Malipayon ako sa akong pamilya, sa among mga anak, diha sa pagserbisyo at tubangan sa itong Ginoo. Wala ta mga butang din sa kalibutan, kay atong nasailan kining tanan mawagtan lamang. Mangandoyon na to kanunay sa matag adlaw nga ang Dios malipay na to. Kaya sa diya nga ikaw o ako ang imong gipangandoy kanunay nga malipay nimo ang Ginoo, malipay siya o panalangin kanimo. Sir, ma'am, sister, brother, mga follower o listener sa Sign FM, sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa nagkalain-lain mga nasyon. Kung malipayon kang maserbisyo para si Mayas Ginoo, malipayon ang Diyos mo panalangin mo. Mga butang, kalampusan, kadaugan, ihatag sa Ginoo. Lamang siguro o klaruha nga ikaw o ako na inlayin sa Biblia. Last nga mga bersikulo nga ako ang kapabilin mao kini nga dinhi sa 31. Nga kung ikaw o ako apan katong mosalig sa Ginoo, makabaton og pag-ong kusog, manglupad sila daon agila, managan sila og dili makapuyan, manglakaw og dili malaman. Nganuman, gi-enjoy ang kinabuhing Kristohan.
Bisag asa ibutang ang mga alagad sa Dios. Hinumdumi, kampante o enjoy sa kinabuhi kay naay Ginoo kanunay naguban. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Ilabi na diya sa Malabuyog. Hapit na yun, Pastor Gideon Candelario. Pizza 29B. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, sa inyong pag-travel. Ang Ginoo mga proteksyon, pagkabantay, labaw sa tanan ninyong mga kaubanan. Tungkol kay ang mga follower, listeners sa Sign FM, excited na usap sila nga makakita sa inyo ha. And personally, kung makadungog sa mensahe sa Ginoo. Nining mga David sa 31, welcome ang tanan. Wala may gipili nga organisasyon. Lamang ikaw ug ako adunay katuyoan ng Ginoo nga magkakayo sa ta diha sa pagpangalaga sa atong Ginoo. Nagkalain-lain man nga organisasyon, nagkalain-lain mga title sa simbahan, kanang mga organisasyon nga wa nay angay. Inyo hasam na. Hala padayon mo sa inyong ibati. Kay kami padayon ni nga magkinabuhi nga adunay communication sa among isigataw nga pagkamaayo gikan sa atong Ginoo. Matapos tama yung pasalamatan ng Diyos niinak na ulapit sa kabuntagon ngayon gihatan. Labing kamahanan o mahigugmaon ka ng Diyos na mahal. Salamat o Diyos sa lain o sa pribileyo kay gayunan iya maghatag ka na mo. Aron kami makapadayon sa imong isangon o bulaton na imong mabuhat ka na mo. Salamat o Diyos sa kayuhan. Salamat o Diyos sa kadaugan. Salamat o Diyos sa kalapusan. Salamat o Diyos sa takong pribileyo kay gayon ang imong ihatag ka na mo. Aron kami kanunay buhat o yun sa imong pagbubuton kung kami mismo manikamot na ikaw malipay ka na mo, Ama. Salamat po Diyos sa tanan ng mga igsunan din sa Bado, sa among tibok panimalay, sa tulong na mo ka mga anak sa buugangan. O dapit sa Pilipigan o Diyos, ilang pagpangandam, nining maong hapit sa 30. Nga silang tanan o Diyos nagkahiusa sa pagpangandam sa nagpagpasalamat sa maong natin. Salamat o Diyos sa mga Turan family, sa mga Aga family, Pastora, April ni Aga Turan, o sa tanang magkaisuran sa maong natin. Kasi diin sa ilang panag-ios sa Lord, diha, napamatunan nga naaangkot pa ang pagpakigdain, pagpinabayayo ngayon. O salamat o Diyos, napadayon ka magapamuhan sa katapusan na makinabuhi. Labaw o Diyos sa dapit sa kasagagan, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, sa pamilya ni Pastor Arnoldo Biliganto, uban sa mga katawan sa mga dapit. Labaw sa tanan sa mga dapit, sa pagpuntal o simbahan. Ikaw makapanalangin sa katapusan, na ikaw mapasidugat sa tanang panahon. Sa katapusan ang mga makinabuhi kinis kalimutan amahan. Isa pa magdapit sa kanwe o Diyos, kinabuhi ni Brother Mario Ili, Sister Roslyn, buwan silang mga anak. O sa tanan kanaminaw sa St. Eve Lord, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Pai City, Lord. Sa tanan nagwa sa Facebook Live, Kusong Visayas at Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Gideon sa ilahan nga pagbiyahe, karong umalabot nga Domingo, labit sa Pinoy binining maong kabulan, aron sa paghatulog mga mensahe gikan kalimo. Salamat o Diyos, suplay sila sa ilang mga pahinahanglan, tagpuan sila sa ilang panginahanglan, kaprotektado sila, kanunay, gikan sa imong garo kung pagkamaayo. Bisan pa man ka ng tanan nga nagapaabot ni mga dapit, karong sa 30 o Diyos, kung karong 31, o sa tanan ka mga alagad, nga nagsigretisyo, naghago, para sa imong kaduganan o kimayaan, ikaw magapanalangin ka nila, Ama.
Salamat o Diyos, initag na ulapit sa kabuntagon kaya maghatag ka na mo, walay hunong ang akong pagpasalamat, walay hunong ang akong pagpasilunod. Pero kaya wala kami arang mahimong kung ulit ako sa akong mga kinabuhi. Bisan pa man sa makatauhan karon, adunay mga problema, adunay mga balatian o Diyos sa ilang pisikal nga bahin. Ako mga pag-apo anak kanimo ikaw magakuha nini o at tanang mga balatian o gawas kini sa ilang pisikal nga bahin. Ikat sa ilang lapalapan at tubig sa pinakaalay pulo. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Bisan pa man sa anak ni Exo Anit Lord Bohol, ako mga pag-apong anak kanimo milatong kayuhan pag-abot silang anak nasa physical nga bahin doon paghatag ka kadaugan. Bisan pa man kumplito nga kayuhan doon kaya ang kaayuhan ikat kanimo amahan. Salamat po Diyos, initag ka udapit sa kabuntagon sa tanang mga pre-request nga ipaabot tining mga dapit. Ikaw mga panalangin o pagkatagpo, pag-suplay sa ilang mga panginahanglan. Labo sa tanan sa mga katawhan diya. Pinaguluhan ni Pastor Arias Tunoy, Pastor Artulfo Vilicantol sa ilang sa pagtukod o pagpundan o simbahan. Pag-suplay ikaw o Diyos sa ilang panginahanglan. Na mahimo usap na adunay katiguman sa imong mga katauhan sa mga damit. Mga katauhan nga nagmatinudaan sa pagkuhan uyong sa imong kabubuton. Naalam kayo balong malangit ang imong ibubo sa matapusa nimong mga alaga na mahal. Inamatat na ulapit sa kabuntagon, walay hunong uway puas ang among pagpasalamat manakan nimo. Lumog himaya na nalagyan mo ang tanan bisan pa man sa kong wife na naakaroon sa Saudi Arabia, badayon ikaw magatipid mag-aping sa iyang kinabuhi hanggang mahuman ang iyang kitagal ng panahon na ilang kontrata o Diyos may balik nini mamadapit aron sa paghiusa diha sa mga bulahatong na imong isakot ka na mo Lord God. Salamat o Diyos sa pagmur, kalapusan ka na o kandikan ka nimo, gawagin kami arang pahimong ko na ikaw sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos, tinitag na o kapit sa pagpuntagon. Lumong himaya, inaagi lamang sa imong bukta anak o persyon ang mga manuluwas ang tanan magayon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa samang tagna sa samang higayon o mga adawa mag-uban-uban ta o sa mga adawa o mga maigsoon adlaw nga Biyernes sa Maynila City. Manihapit na yun ang panahon na magkauban o pagkausatan ka na tuwid ka man ta sa Pizza 31 ining ba o malapit sa sitio Balong Barangay sa Dominio o Tanay City Negros Oriental. Sa kalan sa labing halagdon ka Diyos sa Tibok Persa sa Kalangitan, sa kalan usap sa atong Station Manager Reverend Gideon Candelario, sa kalan usap sa atong General Station Manager Reverend King Ryan Makasaon, ang ano sa mga inyong ubos kalaga Pastor Sapri Candelario, manabilit sa pag-ingon ang atong oras karon alas 6 sa kabuntagon. Mayong pagpangapi, mayong pagpamahaw, mayong pagsigay-sigay ang Ginoo mag-amping pagtibig sa katapusan ilabi na sa atong inadlaw ng mga pagtrabaho para sa atong pamilya. God bless everyone. Ako magasimba